pagpamati sa balang gamanan mga pulong karon. Napakadalhan sa mga tao, Father God, ang dipili, magasulti sa kamatuoran. Father God, the mighty name of Jesus. I decree and declare that with the precious blood of Jesus, nga padayon ikaw makigsulti ka na mo, pinagkis sa balaan ng Espiritu sa kamatuoran. Holy Spirit of the living God, ready na kami sa pagpamati ka ninyo. Kung ikaw mabarog nga makigsulti karon ka na mo, na puno sa grasyang kamatuoran mo sa gahom, sa kalinaw, sa balaan ng Espiritu sa kamatuoran, sa tanan nga mga mata nga nagatamot sa kasabutan, kung nag-aplikar, nagabuhat ng malipayon, kung ang katawhan, haleluya nga makabati, ang imong pulong mo titlong sa kinayukan sa kalag, kung haleluya, mabuhi ang tanan nga mamati nini. Deliverance and complete healing at breakthrough sa tanang panahon matang karunya, sa tanang nga nagamati naman. I speak the word of God and in Jesus, in the mighty name of Jesus. Holy Spirit of the living God, imo karong panahon rini. And in the Father, the Son of the Holy Ghost, in Jesus' mighty name. Okay, hatag itong panahon ni Pastor Adjip. Mga kalisdanan o mga paglutos, manindog na mga isyon, aron sa pag-ampo. Holy Father, in the mighty name of Jesus, Lord, salamat sa imong pagkamaayo. Salamat po Diyos, Lord, sa matag sa kanamo Ginoo nga nakaabot nini nga dapit aron sa pagpamati kanimo karon o Diyos. Salamat Ginoo nga imong bubuan sa kaalab o kay balo ang matag sa kanamo karon nga masabtan namo sa yano lamang ang imong mga pulong. Salamat o Diyos, dalaygon ka sa walay katapusan. Ipasalamatan o ipasigunggan ko ikaw sa ngalan sa man, sa anak ko, sa Espiritu Santo. Amen. Makapanglingkod. Hallelujah. Ningon siya diri sa Marcos 13, versikulo 3. Mga kalisdanan o mga paglutos. Samtang si Jesus naglingkod dito sa bungtod sa mga olibo, nga atbang sa templo, gisekreto siya sa pagpangutana ni Pedro, si Santiago o ni Juan o ni Andres. Sila miingon, tug-ani kami kanus akini mahitabo ug unsay ilhanan nga kining mga butang habutso kagutom usab apan kining mga butang nga sinugdanan pa lamang sama sa unang magbusa pagbantay kamo kay panakpon kamo sa mga tawo ug dadon ngadto sa tanang katawhan ug sa panahon nga dakpon kamo nila ug dadon ngadto sa hukmanan nato. Ningon siya diri sa verse 5, bulakod ta largo. Sabihan sila ni Jesus, takupon ra ka ug tahimuslan. Kung angkon nga ningon siya sa verse 6 sa akong ngalan ug mag-ingon ako o ang Mesiyas. Miila og nahigugma sa atong Dios. Duna tay espiritu nga mutugan sa atong kaugalingon kung sayop ba or dili ang atong gibuhat. Hallelujah. Kaya ako mismo anak ka, sinati ko nga sa diyang makatikang uog sayop, dunay moingon ako nga sayop na kayo. Nga naa nakatruno sa imong kasing-kasing. Hallelujah. Yes. Hallelujah. Dili ta malimbungan sumala sa iyang ingon diri sa hallelujah Juan kidihugan na kamo ni sa iyang espiritu samtang ang iyang espiritu anaa kaninyo wala na kamo magkinahanglan og laing magtutudlo kay ang iyang espiritu magtudlo kaninyo sa tanang butang og matuod ang iyang itudlo kaninyo espiritu kaninyo og pabilin kamo diha kang
Kristo. Kanang mo ani nga magdala sa akong ngalan ug mag-ingon ako mao ang Mesiyas. Dapit ningon siya ayaw kamo kahadlok. Kay mahitabo gyud ni. Nga naman, mahitabo ni siya kay nalapid na ningdaan nga maunay atong sa gubangon. Hello. Dunay gubat nga atong sa gubangon ug mangandam matag usa. Kinahanglan duna tinuduo nato ang atong pagpangalagad sa atong Dios. Kay ining gubata walay makatago nato mas iusa. Pero ningon siya ang maluwas kadto lamang nga dunay pagtuo ug pagsalig sa atong buhay nga Dios. Hallelujah. Now, bisag kung sa panay mahitabo sa kalibutan kung napatig sa imong kasing-kasing ang Espiritu sa Dios, dili ka maunsa. Amen. Kay kung sa mga pusel dili ka buthan kung naa kay Dios sa kinabuhi. Kung bisan pag maunsa ang kalibutan, gipadayag bitaw dunay lunok, dunay kanang dako kay balod nga gilapawan ta sa maong balod, pero gipakita nga dili siya makaunsa nato. Nga naman, kay ang shield sa Dios walay makahilabot ni ana, walay makalabaw ni gahom sa yuta. Hallelujah. No, tinudo na to og saliga na to ang atong buhay nga Dios kay siya'y tag-iya sa tanang butang ug walay dili niya mahimo. Niyon siya diri sa 8. Hallelujah. Dili pa kini mao ang katapusan na nakadungog na ta nga gubat dito, gubat diri, gutom dito, gutom diri. Unsa man nga kagutom ang atong nagian? Kinsa may nakaagi sa gubat atong nangaging mga panahon 1987. Wala dagway nakaagi din. Tuo sa Dios, dili ka maunsa. Munay tinuod. Nakaabot pa ko karong panahon na. Akong edad adto na as mga 17 o 16 anyos. Hallelujah. Niana ko sa gulang akong kuyog nay, di kita maunsa nay. Lingkod ramid to, katukong minto atong payag. Pero ang katong helicopter nga gasigig pangulo ug bomba mo goday mo na pag-ana na po ko na napoy itinay sus mong boom Ginoong Dios. Pero kung naay Ginoo ka sa kinabuhi, dili ra goday ka maunsa. Pero ang kulbaan ka, pero ato nga time wala pag yung ko nangalagad nga tinuduanay sa Dios. Pero kaila ko nga naanay Dios. Kaya akong mama, ginamatuto mi nga naay Dios. Hallelujah. Pwede na ako na sinabi ang gahom sa Ginoo. Sa diyang naa kay pagtuo, pagsalig sa harian, batok sa laing gingharian, maglinog sa nagkalain-laing dapit o may kagutom usap. Apan, kining mga butanga, sinugdanan pa lamang sama sa unang mga sakit sa pagpanganak. O kahadlok o kabalaka. Hallelujah. Yes, so God. Ningon siya diri sa 9. Busa pagbantay kamo, kay panakpon kamo sa mga tao ug dadon ngadto sa hukmanan. Pamunalan kamo sulod sa mga sinaguga ug muatubang kamo sa mga pangulo sa mga hari tungod kanako. Aron pagsulti kanila sa maayong balita. Hallelujah! Dakpon ka, aron ka mga wali sa pulong sa Dios sa mga tao nga wala pa nakaila sa atong Dios. Hallelujah! Kaya dili man sila mawalihan kung dili ka dakpon. Ayaw pagsabda, nga dakpon ka, mahadlok ka.
Kay niingon ang Dios, wala pa ta nakaabot sa kinatas ang degree sa pag-antos nga mao ang kamatayon nga iyang gisakubang. Sumusunod ta ni Kristo mangandam ta. Sa diyang ako gipalayas, niingon ko nga, and hidasig ko sa Ginoo niya na siya nga nangalagad sa Dios dun kalipay. Hallelujah. Managani ko nga kung maabot na nga panahon, pero doon na manggukoy gipakigsaad sa Ginoo ako rana. Hallelujah. Na? Hallelujah. Salamat sa Ginoo. Ningon siya diri. Pagka mo. Basig dunay nahadlok na to ron. Nga, nangalagad ra ba ko sa Ginoo ba si dakpon ko? Kay dakpon man din yung mga lagad sa Ginoo. Hello. Dili mahitabo. Kung mahitabo na sa ato ang dapit, dunay katuyuan ang Dios. Sa mga tao nga nagdakop nimo nga dunay Dios nga muluwas ug hukom. Adto bitong time nga gipalayas ko diri man ko nakadangop sa ila ni Ate Sinin. Dunay niadto na ko diri ningon nga unsa ka tinuod gipalayas kas taga bukid. Ilimod unta ko ningon ko nga dili na tinuod. Kay intriga ra na ginan man ko niya nga tinuod na mo na isulti sa akong mga tao dito. Ay gitulisok na ko siya. Tarungan na niyang trabaho dito sa bukid ha. Mga taong nagtinarong inyong pangbutang-butangan. Kung sa mga kadato ka, pobre ka. Ako siyang gianaan. Hindi siya pobre ko. Kung pobre man day ka, nga namang imong gilutos ang sama ni mong pobre. Ang Diyos, naman sir, ang Diyos dapig sa pobre. Ug ang Diyos maingon, hukman niya ang tao sumala sa binuhatan aning kalibutan. Ang importante ra, nga wala tay napasakitan o natay tulubagon sa tao. Sa mga tao. Kaya mo unay atong kanang tagawasan kung wala tayo napasakitan. E dunay maningil sa dihang duna kay mapasakitan. Pasakitan ka usab kay sumala sa giingon dinhi kung unsay imong gipugas anihon na nimo. Hello. Mana siya. Abi nimo mga igsuon. Kato nga nahitabo do na ray katuyuan ang Dios. Dili na ko ni masinati ini nga espiritu sa Dios nga masakit na pagsulay. Sakit ang pagsulay pero dunay purpose ang Dios. Sa ulahing mga adlaw imong masabtan nga gihimo dito sa Dios tungod kay naa siya ay katuyuan. Hallelujah. Hallelujah. No? Kaning dakpunta mo nilang ni wala nahitabo sa kong kinabuhi. Kaagin ako butang-butangan, bisan unsa nga patong o nagmalampuson ang Dios kay wala man kumiundang. Ipalayas ko tungod sa butang-butang ug ningon dili na ako mulayas nga naman ang Dios mamatay kasama sa imong bana kung di ka mo likay. Gamay ra ni nga panahon kung nilikay ko. Tungod kay ang Espiritu sa Dios nakigsulti man ako. Doon na siya'y gipabuhat. Hallelujah. Ug kini nga mga kani nga akong nasinati, salamat sa Dios kung kamo makasinati mo og mga pagpakigsulti sa atong Dios. Kay pinaka-importante sa atong kinabuhi nga ang Dios makigsulti nato. Kay dili ta mapakyas. Kay wala pa lang mahitabo pa si unahan naka nga mahitabo ni anang panahon na. Hallelujah. Hallelujah. Panganduya o pangayua kung wala pa kakasinati niya. Ngayon siya diri sa verse 10. Apan kinahanglan iwali una ang mayong balita ngadto sa tanang katawhan. Hello. Nawali na ba ning mayong balita sa tanang katawhan? Murag halos-halos na gaya.
halos-halos na nga wala na kay balong nga dunay Dios. Kay lapnago na kaayo ang pulong sa Dios. Aning ba? Dahil nangaytabang sa mo, ako kay na nihangyo siya sa mga official, wala siya gitabangan. Ningon siya nga, diri siya sa ako ni doon, ning ko nga, ngun kay halagad tas Ginoo, kinsama na sila, basta mga yugtabang, mutabang gyud ta. Nahitabo nga gikaso nila to. Ug nahimo kong witness, nihana ko nga, Lord, pwede ba ni Lord? Ningon ang Ginoo, sige, buhata. Sabihang, wala, sukat ko na bata, wala ko ka sinanti o unsaon pag-atubang ng mga bisan pagpakikaway, wala ko kasulay. Kanang pakikatubang sa kapitan, mga wala ko nakasulay. Unya, trial court ang among giatubang. Ni anak ko, Lord, unsa may akong buhaton Ginoo. Sa diyang mga yuragod ay kas Ginoo giya. Automatic nga iya kang hatagan unsay imong isulti. Wa ko nagproblema unsay akong isulti, nakaana gud ang mga nagkod. Memorize niya ang iyang kuan anak ko nga. Pero dili to ako iyatos Ginoo. Ginagani ko kasulti sa human ako gisulti. Di na ko kasunod unsay iyang ikasulti. Ni anak ko, pagkamaayo sa atong Dios ug nidaog to nga kaso. Hallelujah. Ingon anak ka maayo ang atong Dios. Kanang iyang gingon nga dalon ka, makigatubang ka sa mga hukmanan, may tabo na siya sa atong kinabuhi. Kay kita ang witness sa mahitabo sa kalibutan. Usata nga mo saksi ang kamatuuran mo barog niya. Hallelujah. Ningon siya dire sa last verse. Na sinati na ko ni mga igsoon ug hatagan ka sa Dios sa kaalam mo kay balo ug sao nimo pagsulti. Kay ang isulti nimo dili imo iya sa Espiritu sa Dios. Ningon siya sa verse 12. Apit na ta. Itugyan sa mga tao ang ilang kaugalingon, mga igsuon, aron paktion. Ug mausab kini ang buhaton sa mga amahan ngadto sa ilang mga anak. Makigbatok usab ang mga anak sa ilang ginikanan ug ipapatay sila sa mga anak. Nahitabo ba ni? Mangutana ko ninyo. Kini nga mensahe, wala ba ni nahitabo sa atong katilingban karon? Nga ang mga anak mupatay sa ginikanan. Ang mga ginikanan mupatay sa anak. Ngano man, walay pangutana nganong ingon ani. Tungod kay giharian sa espiritu ni Satanas ang tawo. Tung mulahutay hangtod sa katapusan maluwas. Gayo. Amen. Kinsa may nakasinati nga gidumtan sa mga tawo. Ang mga nangalagad nga mga nagpastor nakasinati jud na. Halos kanang yamiran ka sa tanan. Ug ingnon pa ka nga, natakda na ka? Nabuang naraman na, kay magkatawa, muhila, ug siya ra usang. Ang mga tao taon nga mamati nimo, ilang sulusulan nga natakda na daw. Uban sa tabang sa Ginoo ang mga tao nga nakasabot ug na napatikan sa Espiritu sa Dios, maingon nga bahalag matakda nami basta kay tinuod ang Dios nga gialagaran. Hallelujah. Dili man ni ato ang kabubuton man ni sa atong Dios. Wala dili ni atong kabubuton nga nagtigom ta ug nagkahimamat ta. Walay usa nato ani nga nabuot kundi ang atong amuhan nga magkahiusa ta aning labita. Hallelujah. Gipadayag na ni sa Dios nga daghang tawo ug daghang grupo nga mo giusa sa atong Dios nga gialagaran tungod kay matuod siya. Hallelujah.
Hallelujah. Mato ang pulong sa Dios, mga igsoon ako ibalik ni Pastor. Ano na yung pagkaon dito. So, layo ako makita ninyo nga, bihan ko ang mga bintana sa langit, bubuksan niyo sa mga nagyaon kayo ng mga panalangin. Sige, sa verse 11, namin ko, pupunta ang mga